me, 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 me. Davao Mix Club. This is DMC. DJ, DJ, DJ March Barrios, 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 DMC. Kambing ang atong istoryahan karon. Ang kanding kabalo ba mo nasayud ana kay ang kanding mahal ang kilo sa kanding lami gyud siya kalderita papaitan apritada mitsado sinugba nga kanding unsa imong tirada sa kanding imo sampalukan ang ulo sopsopon dayon ang mata para kay the best kaayo ang kandeng me me Davao Mix Club DMC DJ March Barrios Barrios ang kanding diya sa maikulahan, bida kaayo sa mga sampalukan, ang mga plahubog mukaon yun dito para mauwasan sila sa ilang kahubog. Busa kamo dyan, kung muadto mo diri sa syudad sa Davao, kung mangita mo og mga kambing dito mo ato sa may ikulan me tabis kaayo ang ilang tirada ang timplada lami kaayo dili mapugngan o dili makaya basta kambing lami kaayo the best kambing me kanding me ang kanding ang kinaon ana sagbot lang bangil-bangili og tubig nga dunay asin para daghan siya og gatas ang gatas sa kambing pwede pud na siya buhaton nga sabon para ma-facial wash para magwapo yung ka sa kambing nga gatas me Davao Mix Club. This is DMC DJ March me